May buntag, mga minahal kong dinagat na ng mga kauban sa Kalabuan. Kabalo ko nga dili ilalim ang atong nasinati gabi, o kabalo ko nga daghan ang napugos nga mag-evacuate, bisan tunga na sa gabi, kabalo ko nga daghan pod ang mga nanago sa lain-lain lugar. Magpasalamat ko sa IOM na nakatabang gyud ang mga balay na nahimo pong mga evacuation centers sa ubang mga pamilya diri sa Dinagat Islands. O manghagyo po mga kauban sa Kalabuan na tana di man nato malukop og libot karon para matanaw ang sitwasyon. Manghangyo ko nga sa atong Facebook page maghatag ta og update kung unsa pud ang sitwasyon sa inyong mga nagkalain-lain lugar para mahatod pud nato ang impormasyon sa Emergency Operations Center sa office ni Governor Nilo de Meri ug sa ubang pang mga ahensya. I hope nga mutabang ta sa atong mga barangay official ug sa mga municipal official nga sa pagkakaroon gahimo og mga lain-lain nga mga clearing operations ug sa atong PDRRMO ug sa mga MDRRMOs ug sa uban pang mga ahensya. I hope nga ang DPWH mag-mobilize po, DSWD, DTI para makatabang ta sa paspas nga pag-inventaryo sa kahimtang sa atong mga nagkalain-lain lugar. Daghang salamat sa mga mayor nga kabalo ko, wala pa gani ning sigla kang adlaw naglihok na para na-clearing. Mangyupog ko sa Jelco, Kangkong Dagook, ang nadaghan kaayo sa mga damage ng ako ng nadawat karon ang pagkaguba sa mga poste o pagkaguba sa mga wiring sa mga kuryente. I hope nga matabangan dahil nato, pero daghang salamat kay nabalik na ang kuryente dayon sa lain-lain mga lugar. I hope nga mapapaspas po ang pagbalik sa kuryente sa ubang mga sityo o mga barangay diri sa ating isla. Daghang salamat kong Dagook. Ug sa mga kauban nato nga mga barangay official, mga municipal official, kani ang mga panahon mga kauban sa Kalabuan para atong ipa-uswag pa ang bayanihan nga espiritu sa pagtinabangay. Wala gilain nga makatabang sa ato kundi likitara o para mas makita nato kung unsa pa ang angay nga buhaton para matabangan nato labi nato mga pamilya nga nagbaguod sa pag-atubang o para maka-recover dayon sa atong na sinati nga bagyong Tino gabi. Daghang salamat ug pagpadayon gihapon ta sa pag-amping. Maayong adlaw sa atong tanan.